Sa ngalan sa Manog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, aniya na kita karon sa ikapito nga simbang gabi. Karong ang lawa usab mao ang ikaupat nga Domingo sa Adbyento. Sulod ning santos nga misa atong ilakip ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan alang sa katuyuan sa atong team of pastors ug alang sa katuyuan sa atong PPC officers ug tanan nga mga lay mandated officers niining atong parokya. Ato sa bilakip ning santos nga misa ang mga tao nga nagpaampo kanato ug atong gisaaran nga yampo. Ug ato sa iapil ning santos nga misa ang tanang Tagalog sa purgatorio. Mga igsoon, aron maandam kita alang sa pagsalmot ning santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing, o pinaagi siyang pagpasakit o pagkamatay sa krus. Dad na kami nga nasa himaya sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas, pangayog milagro sa imong Ginoong Dios.
Bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumian sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo og dili ko sulayan ang Ginoo. Og miingon si Isayas, busa pamati ubanay ni David, dili pabaigo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nasamukon ang Dios. Busa ang Ginoo gayud, muhatag kanimog timaan, og kini mao ang usa ka batanong dalaga, manamkon og muanak ug usa ka lalaki, ug nganlan siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Pasudla ang Ginoo, kay siyang hari sa himaya. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang makamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang nga makawang. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo, ganti gikan sa Dios nga iyang maluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Pasudla ang Ginoo, kay siyang hari sa himaya. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Roma. Gikan kang Pablo, nga ulipon ni Kristo Jesus,
gipili pag-apostol o gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay ng gisaad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta o gisulay diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang pagkatao, kaliwat siya ni David, sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya, ug tungod sa iyang ngalan, gihatagan ako sa Dios ug katungod sa pagkaapostol, aron pagkabig sa tanang katawhan, aron mutuo sila ug mutuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios, aron maiya ni Hesukristo. Busa, gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma, nga gihigugma o gitawag sa Dios, aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios, nga atong amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo o miingon. Jose kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala.
o kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki og nganlan siyag Emmanuel. Nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa mga Diyos. Maayong gabi kanatong tanan. Ikapito na karon kagabi sa atong pagpangandam sa itong maabot nga dakong piyesta, pangilin sa tibok simbahan, nga mao ang pagatawo sa itong Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, karon sa Domingo ha, ato nang gidagkutan kining ikaupat nga kandila, ang gitawag kinig the candle of love, gugma. Muna maigsoon ko na ni Kristo, kining kandila nagpahinumdum kanato. Labi na ni panahon sa Adviento, is not only about waiting. Dili lang kita maghulat. Apan, it is about loving rightly. No? Paghigugma sa sakto. Muna maigsoon ko na ni Kristo, adunay mga pangutana. Basin makatagna mo kung unsay mga tubag. Kung ang inyong uyaba karon o bana, murag dili kay iyong tagwapo, pero ang iyang asawa gwapa, unsa may tubag ni ana? Unsa man sa nga klase nga gugma? Hello? Ako nalay mo tubag. Diskarte, no? The love between a handsome husband and an ugly wife. Unsa may tawag ni ana, gwapo o yang bana, apan ang iyang asawa, igo-igo rapod. Unsa may tawag ni ana mga igsoon. Ako lagi po itubag. Swerte. The love between gwapo nga bana o gwapa nga asawa, unsa may tubag. Ako lang gyapon. Tadhana. The love between ingon ta pangit nga husband or dili kayo gwapo nga husband o dili pod nga gwapa nga asawa, unsa may tubag niya na magigsuon. Ako lang gihapon. Sumpa, no? Mga igsuon ko ni Kristo, komedya ra na ha? Mga igsuon ko ni Kristo karon sa atong ebanghelyo, nga atong nadungog, nakita, ug atong nasayran gayon, kung unsa ang pagkatao ni San Jose. No? Matod pa sa ebanghelyo, si San Jose matarong nga tao. Ilabi na sama diri sa Minglanilla, kaning mga lalaki usab, daghan sa mga matarong dinhi, susama ni San Jose. Muna, si San Jose nagtudlo kanato, unsa gid tinuoray nga gugma. It is not the love of diskarte, dili pinaagi sa diskarte, not the love of swerte, not even the love of tadhana, mga igsoon. It is the love that chooses to stay. Gugma nga magpabilin, gugma nga magprotekta, o gugma nga musunod sa kabubuton sa Ginoo bisan lisod, mga igsoon. Mao kana ang ipakita ni San Jose kanato, no? To stay, magpabilin, to protect,
ato maprotektahan ang atoang gugma matagusa o musungasong kita bisan pa man sa mga difficult nga mato maagian o masinati mga igsoon. Una si San Jose iya gayud nga gihigugma si Maria dili lang kay pulong kundili pinaagi siyang paghilom, no? Silence, mamalandong, pagsakripisyo o obedience. Mao kana ang ipakita ni San Jose mga igsoon. That is why his love rested in God and rose into action. Nga human si San Jose na malandong sa iyang plano nga iya untang biyaan o sa tawag gani i-divorce si Mama Maria apan ang Ginoo nagpakita diha sa iya pinaagi sa damgo. Mausab na mga igsoon kuda ni Kristo sa atong kinabuhi. Kung atong mga plano gani dili haom uuyon sa kabubuton sa Ginoo, aduna gayoy mga babag ni ana mga igsoon. Muna human nga si San Jose nakapamati sa pulong sa anghel. Dayon siyang lakaw. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel. Adunay lihok. Oh. Kung ang gugma mga igsoon, noun ra na siya, walay verb, action word, no? Wala gyoy mahitabo. Kung atong gugma, puros lang panaad, pulong, bisan nasang pulong, glakton ko ang dagat, sundon ko imong sugo. No? Apan, wala gani sa buhat, dili gana gugma. Maayo ro kita sa pulong, pero maabot ang panahon sa mga kalisod, sa mga pagsulay, usahay, dali kayo kitang mo surrender. Muna mangigsoon ko ni Kristo nga ang gugma ni San Jose nga to kang Santa Maria aduna gayoy action. Muna mangigsoon ko ni Kristo, they have engaged, no? In a year's time, Joseph will finally take away Mary. From her home and begin a new family. Muna mangigsoon ko ni Kristo, today, let us reflect something on the life of Joseph, the husband of Mary. Sa pagbisita sa tuwang kanhi Santo Papa Francisco, the late Pope Francis, mga igsoon, ang mga tao sa Manila iyang gi-challenge nining mga pulong, no? Resting and rising. Every one of us needs to rest. Kitang tanan na kinahanglan gayod og pahulay. Labi na karon sa atong komunidad, sa atong palibot, busy na kayo kita sa pagpangandam sa umaabot nga Pasko. Busy na kayo kita sa pagpangita og mga costume unsay suoton sa party. Busy na kayo kita sa pagpamutos sa mga regalo nga inyong ipanghatag sa inyong mga kinugos. Busy kayo kita sa pagpanglista unsay lutuon panahon sa pag-abot sa Pasko. Muna mga igsoon ko ni Kristo, gipahimangnuan kita karon susama sa kinabuhi ni San Jose nga mupahulay una kita kay diha sa tong pagpahulay masinati nato ang pulong sa Ginoo. Diha sa tong pagpamalandong, diha sa tong kahilom, unta atong makitaan ug masinati ang Ginoo diha sa tong kinabuhi. Muna mangigsoon ko ni Kristo, after feeling broken-hearted with what happened to Mary, Joseph rested. No? Di pahuway si San Jose. While he was resting, God revealed His plan in a dream. No? Sa iyang pagpahulay, ang Ginoo nagpakita diya kaniya pinaagi sa damgo. Muna mangigsoon ko ni Kristo, kita isip mga Kristiyanos, we also need
to rest. And praying is our resting. Tungod sa kabisi, makalimot na kita sa pag-ampo. Tungod sa itong mga kabalaka, gipanghuna-huna, makalimot na gid kita. Bisan man lang usa ka oras sa pag-ampo. Muna, and praying is our resting, mga igsoon. Kay pinaagi sa pag-ampo, we will know the most important thing in life. God's will for us. Ang kabubuton sa Ginoo para kanato. My dear friends, let me invite you to use the remaining days in simbang gabi, a moment for you to rest in God. I know that you will be busy with the rest of the day. I hope, before all else, you will know the most important thing in your life today, God's plan for you. And so let me ask you this question, mga igsoon. When was the last time that you rested well, that you prayed well to God? Kanus aman ang katapusan. Muna mga igsoon ko ni Kristo, after knowing God's will for His life, si San Jose, mga igsoon, he went to Mary and took care of her. This is also our challenge, my dear friends in Christ, that we moved from resting to rising. We need to rise from our sleep. We need to get up and act. We must make our dreams come true. No? Kaya kung aduna kita yung mga pangandoy, mga igsuon, kung dili nato kini pagabuhaton, dili gayud din nato makabot. Kung aduna kita gitinguha nining tuig 2025 o sa umaabot na pud nga tuig, kung puros rata lista, puros rata mga plano, apan walay lihok, nahimo ra gyud ng drawing, no? Susama sa mag-outing, no? May kay mo plano, pero walay lihok, no? Kay puros raman drawing, mga plano raman kutob. Muna mga igsoon ko ni Kristo. That is why, to those who are sleeping right now, rise up, kay hapit nako mahuman. My dear friends in Christ, mga igsoon ko ni Kristo, if God is telling you to give, then give. No? If He is asking you to forgive, then forgive, mga igsoon. If He is asking you to love, then love. Muna, mga igsoon, only when we rest and rise can we be truly called just o makanunayon, tao nga matarong og dili badlungon. Muna, mga igsoon ko ni Kristo, matod pa sa kanta ni Nonoy Suniga, nagkanayon, doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita, mahahagkan tuwina, doon lang. But, mga igsoon ko ni Kristo, kay kita mga Kristiyanos man, mga sumusunod ni Kristo, nahigugma sa Ginoo, dili lang kay doon lang, no? Kung dili, hindi tayo hanggang doon lang. Kaya nating ipunin lahat ng bituin. Kaya nating igapos ihip ng hangin. Kaya nating ipagbawal ang buhos ng ulan. At kaya nating mahagkan tuwina if we rest in the Lord in prayer and rise up from our sleep and make our dreams come true. And let this be our prayer. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo
Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usa ka kinaiya samahan, pinaagi kaniya nagahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit og nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang gugma sa Dios mulungtad gayud hangtod sa hangtod. Busa masaligon kitang muduol sa atong Amahan, dala ang atong mga pangamuyo ug muingon kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga sulod ni ining balaang panahon, sila nga nangulo ug nagbudlay diha sa simbahan, dadon ngadto sa masalawom nga pagpakigsuod sa Ginoo diha sa pagampo, sa paglaom ug sa kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangatungdanan diha sa pampublikong mga buhatan, musalamin sa matuod nga diwa sa Pasko sa pagkatao diha sa ilang pagserbisyo sa mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mabdos nga mga inahan, ang mga bata nga nagtubo sa ilang mga sabakan, ang mga bata nga gipakataw karong adlaw, ug kadtong mga bata nga gisalikway ug biktima sa mga pagpang-abuso, mapanalipdan ug mahatagan sa ilang tawhanong dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug mga nagmingaw tungod sa kabalaan niining kasaulugan, mapuno sa kalipay diha sa presensya sa Ginoo nga gipakatao. Magampo kita sa Ginoo. Nga imon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang gipakatao nga bata modanag sa iyang kahayag nga walay pagkapalong ngadto sa tanang matuhon nga mihalina. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, may I invite you to pray for your personal intentions. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Maluluyong Amahan, dungga ang among mga pagampo o gitugot ang among gipangayo nga puno sa pagtuo nga amo gayong madawat. Pinaagi ni Hesukristo imong anak, among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon pagampo kamo aron ang ako ug ang iyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan.
O Ginoo, ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, magsanto suntan ining mga gasa nga niya sa among altar, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga man Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Ngayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagin ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi, gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya nga sa inahan nga uhulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatawo. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop o pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, amahan ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak sa Hesukristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, aniya kining mga gasa, himua kining balaan, pinaagi sa gahom sa Espiritu, aron mahimong lawas og dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo,
nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Niya ng gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midayig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi nagahalad kanimo. Nining santos ug buhi nga sakripisyo dihinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimuti pagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuwa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, uban og sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanimo, pinaagi sila makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan, liguna diha sa pagtuo ug paghigugma, ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Leo among papa, si Alberto among obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga aniya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay o ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha magkatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunuhubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan, at agi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaloy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa itong panaginig sa unay. Sa Kristo sa pagkalaw sa mga maganto siya ug mamatay, aron kita maluwag. Ang
kordero nga nagawahagtan sa hasala sa kalibutan. Sa atong mga salam dawa atong unya ang na kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita, O Diyos nga makagagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsanang dayon, samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan, magdugang usab unta ang among pagtuo ug gugma, sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Lakat kamo sa kalinaw, aron paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo.